Walay na-encounter nga technical problem ang Land Transportation Office kun LTO 11 atol sa ilang unang adlaw sa pag-release sa driver's license cards nga adunay 5-year validity. Sigon ni LTO 11 Regional Director Attorney Gomer D nga paspas ang sistema ug daling nakuha sa mga drivers ang ilang mga bag-ong license cards. So far, sa report sa atong mga technical men, wala tayong na-encounter na problem sa atong issuance. In fact, the first to get his 5-year driver's license validity was Attorney Man Scarpio. He got it in 6 minutes. So sunod-sunod na rin ang uban. Ang uban got it in 7 minutes. So walay na ato na-encounter na problema. Nagtagana og 100 Mbps nga speed sa internet ang LTO 11 para sa machine nga moimprinta sa mga bag-ong license cards ug aron malikayan kini nga mokagar. Pila ba ka buok ang ni-apply for 5 years diri sa Region 11? 5 years nga licenser. Since November 2, mga nagkuha sa atong 5-year validity. Murag natay backlog ng mga 150,000 for the entire region. Sa Pikasbahin, dako usab ang kalipay ni Randy Maglasang nga iya nang nakuha ang driver's license card nga adunay 5-year validity. Dako kayo kong kalipay nga 5 years na ako ang lisensya kay dugay na kayo ni siya ma-expire. Dagan ang mahimo pa ni. Dugang ni Maglasang tungod sa pabor nga gihatag kanila sa LTO, ilang paningkamutan usab nga mag-amping kini sa pagmaneho ug musunod sa mga balaod trapiko sa dakbayan. Kasama mo sa balita, kini ang inyong radyoman ay Miginita, Tatak, RMN. Tatak, RMN.